Kasama nagpahimang no ang Department of Education kon DepEd ngadto sa publiko batok sa mga nagpakatag og fake news sa social media kabahin sa giingong suspensyon sa klase sa tanang level matag Huwebes ug Biyernes sugod March 12, 2026. Sumala sa DepEd dili tinuod ang maong impormasyon ug walay bisan unsang resolusyon kun mando nga gipagawas ang ahensya kalabot niini. Giklaro sab sa DepEd nga luyo sa 4 days work week nagpabilin nga 5 ka adlaw ang klase sa mga magtutudlo og mga estudyante gikan Lunes ngadto sa Biyernes tungod sa DepEd Central Office, Central Regional Division of Non-Teaching Personnel lamang ang sakop sa maong mando. Subay niini gidasig sa ahensya ang mga ginikanan magtutudlo og mga tulungahan og mga estudyante nga dili mo sunod mo follow og moadto sa mga page nga nagapakaylap og sayop nga mga impormasyon ingon man magpabilin nga magbinantayon og magmatngon sa kanunay. RMN News.